Hello, mahal. Ada tuwi abalayan. Sige garo doon, di pa mo. Wen, di ka tumutawagan di ka text. Baka matiliwan na tani bakit ko. Wen, I love you. Ay naapo. Wen, mahal. Selfie pa ay naapo. Sige garo. For today's video, kadagiti patak nga lalaki dita. Dungeg kayo, tasurwan kayo no kasano iti kusto nga panagpakada. Tapno palubusan na kayo dagiti babbaket yaw no agpakada kayo nga mapan makiinom. Kastoy laing na iti aramiden yaw. Bakit? Mapan ituya lang gayong balayay. Kakabsat, di kayo rumrumwarain, di kayo agpakpakadan, di ta kayo latan babalayaw. Ay naapaw, nagaduman na yun, dagiti nakapalinpin nga inawan tituyay. Ay na, wala mo na nga trabaho mo dati nga, babae mo tayo. Puro silsilpon. Ay naapaw, bakit? Umay ka pati tao Music ko nan. Reklamo kan sa manan. Ang bakit? Kunak, ikantak ti pagdatang ti sabaw ta inawak na gito'y baka. Ano nagreklamo ka? Ayaw, di ma.